Ay, hello guys. Karon guys. May kapayas lagi guys, oh. Oh. Tingnan niyo guys, may kapayas. May kapayas lagi guys nga kuan. Hinog na guys. Nya. Daghang kay kapayas diri guys sa kuan. Amo dapit guys. So dapoy kapayas guys sa puti pagkataasa guys. Ang taas kayo. Abot na sa tumoy. Nya, di ako diri guys, galaglag. Sa Kulakaw. Mga silingan to. Nibiano guys. Na guys. Dahil sa ko guys, nang katanawon ta mo kuan guys nga kapayas nga puting pagkataasa ba. Oh, kapayas na guys. Mining dili ko mag nakalakaw ang ilawom sa kapayasan guys og kasagingan kay kuan. Bugnaw kay diri guys ba, no? Bugnaw kay diri guys. Nakit ng lawasan guys, hindi ko exercise diri guys. Okay. Nah, ni guys. Tanawon to mo diri kuan guys ba. View diri sa among dapit. Okay. Na maka-exercise ta gamay. Nanay kuan diri guys oh. Nanay bunga sa kuan guys. Apoy dog diri guys oh. Kaon dog. Hay dogi. Kuan guys, kanay. Saging bunga. Ay bunga saging guys. Pa tanawon to mo diri guys sa mong lugar guys. Okay. Banik niyo guys. Lagin mo kuan guys para makakita mo sa mong lugar guys ba. Nindot kayo diri guys kay kuan bugnaw kayong kayuhi sa hangin. Napoy kuan guys. Kanay galay oh. Ayan guys oh, galay. Lami kin sa utanon guys. Naay kuan bisul. Guys, bisul na. Ay bisul guys oh. Ayan diri naay galay daghang guys oh. Galay guys, tambal ni kanang mga anime konta guys ba. Mga anime konta ka laga lang tag galay guys. Wa na ulian tong dugo. Ulian na tong dugo og kuan kanang pula na guys. Tanawag niyo guys oh. Ang kasagingan diri guys ba magagi karsada ang tunga guys no. Okay guys. Magkasada no. Kana guys ba? Dako kayong kuan guys tangki. Sa sulod na guys no. Tingnan niyo guys. Ulon. Na. Kuy tangki guys no. Kuy tangki diri guys. Oh manang mga kahoy guys gisinso. Mga kahoy gisinso ba. Daghang kahoy guys oh. Tingnan niyo guys, daghang kahoy diri guys gipay. Na. Tindagan na guys no.